Hello guys. Nagpasalamat ko guys sa ako ang igsuon kay gidan ko niya ning dapita. Nalipay ko guys kay kain ko dito ra sa YouTube na ko ni makita guys. Nagpasalamat ko kay ni adyo ko aning dapita, naka-ani na jud ko. Nindot kayo ang ilang view guys oh. Pasalamat sa akong igsuon guys sa iyang pag-trip na mo dinhi dapita kauban sa ko ang anak ug mga apo. Nalipay kay ko guys. Mo ni ang dapit nga dam site guys nga ani himutang sa Mabini. Daghan kay nagpa-picture sa ani guys. Magdaan na tagpayong kay masyadong mainit. Pilang adlaw paputay nya usang adlaw ra pa itom. Payong naman laki. Sadya lang payong naman. Og drone no arang lamian no.
Anamot ko ani guys kay mo anam mi og silong kay tungod sa kain sa adlaw guys. Lagi ting kainit sa adlaw mo anang pumigsilong kay arang inita. Mahadlo pud mi og maitom guys. Itom ang pudaan. Pero ara gud yung inita guys kay wa joy katabon-tabon ning pikas bahin sa dam. Mao lagi guys, sige kaingon ko na sa unahan, magpa-picture kadali, dagan pod silong aring kamali guys. Na tanaw sila o magdagan-dagan bitaw tungod lagi sa kainit sa adlaw arang inita. Mao na nga ako pod guys. Bisan tunog na talaw ko sa init pero naningkamot jud ko nga mulibot ko dito jud sa luyo nga bahin kaya makita gud nako ang view po dito sa luyo. Mo to nakaadto ko tong dapita guys. Ako ray ni adto. Hello guys. Nagpasalamat ko guys sa ako ang igsuon kay gidan ko niya ning dapita. Nalipay ko guys kay kain ko dito ra sa YouTube na ko ni makita guys. Nagpasalamat ko kay ni adyo ko aning dapita, naka-ani na jud ko. Nindot kayo ang ilang view guys oh. Pasalamat sa akong igsuon guys sa iyang pag-trip na mo dinhi dapita kauban sa ko ang anak ug mga apo. Nalipay kay ko guys. Mo ni ang dapit nga dam site guys nga ani himutang sa Mabini. Daghan kay nagpa-picture sa ani guys. Dako kayo ang ilahang suba. Ilang dam. I love dam guys. Ribuyag. Nalipay jud kog dako kay nakita na ko ning dapita. Ako si bulanong dako guys nag awhags mga gusto nga mutanaw sa mong view diri sa dapit sa Bohol. Usa na nini guys ang dam, Mabini Dam. Nindot kay tan-awon guys atong makita sa pictures. So, kinsa itong ganahan guys, mo arita sa dam. Barato lang entrance guys. Murag 20 raman dito, ilang nabayran. O kauban ako mga igsuon guys. Pag umangkon, apo o mga anak. Niya sila guys. Dali na. Selfie. Kain ko pwede po kaliguan na. Dili-dili no. Oh, gibawal tingali. Siya pang guro sir.
Kay kuda kam sil. Oh sil. Nindot kay maaw ang lake guys. Lapad pa man din dito sa unahan oh. Uy, mano si Lini? Dali. Uy, luag pa man day aring kuan day no para budyag, luag pa man day ari oh. Tabi. Luag pa man day aning lujuan. Na pa man day tubig ining lujo. Uy, Ginoo. Mao ba? Baw? Dili tingali ni pamukutan ko ang tingali na kanang sa mga maintenance tingali ba? Pataw na, pataw. Tilapia. Naa di tingi managat di ay. Unsa man nagituyo jud ay nag-ali no? Tuyo kay radi mudong ang mga tao ba. Ang katong di adto? Kuya magdong ka to magligid ka. Di ba kitong di adto boss unahan gamay to? Asa? Kato bang murag simento na unsa man na? Kasada man na. O karsada na na highway din na? Ay murag libot-libot rede ang mga kuan anian. Murag dagat no? Lake. Nindot man guys ang sa Atubang sa Intra, mas nindot pa jud diri sa may luy sa bungtod guys, mas nindot kay tan-awon atong makita guys oh. Hoy. O lagi, di man po ko dili ko magpadaplin man, nara ko sa kuan. Tunga-tunga, simba ko yung taon ay. Prebudyag ha, sa orasan na. Nindot kayo ang view guys oh, naapoy bundok-bundok, buntod. Thank you Lord sa imong paghatag og pagtugot nga maabot ko ning dapita. Karong pa jud ko kita og lake sa Bohol guys. Mas nindot man day diri sa mabini na kuno ni guys aning dapita. Halatuan man day puy laing istambayanan dito sa Pikas Bahin guys. Atong makita. Sa mao galing man day istambayanan adto dapit oh. Di lang makita.
Mura gilibutan din ni karsada ang ilang kuan guys. Ilahang view, gilibutan karsada. Wa na jud ko ikalaing kasulti ani guys, mas nindot jud day ning dapitaw. Guys, pasabot lang nako guys, batag 20 ang matag usa kuno entrance o mag-overnight kuno ka guys, matud pag sa among gipangutana ka ganina. 200 kuno ang matag usa kung mag-overnight ka. Unya, kung gusto po ka mukaon kuno sa ilang mukuan sa ilang tilapia, mau pakuha ra po kuno ka guys. Og dinhi na guys, tapuson na ko ning maong video og nagdako na kong pasalamat. Bye-bye!